Usa ang patay atol sa kagubot sa usa ka bar sa Davao City. Suspect sa pagpamusil, usa ka non-uniformed personnel sa Police Regional Office 11 nga doktor. Ang mismong kagubot nakuhaan og video. Ani report ni Kent Abrigana. Sa cellphone video nga kuha sa usa ka customer sa bar, makita kining duha ka lalaki nga nagbugno samtang ginaulang sa pulis sa usa ka bar sa barangay 9A sa Davao City niadtong Sabado sa kadlawon. Dawa pa na kontento kining lalaki nga nakaputi nga t-shirt. Dihang kisikaran pa niini ang lalaki nga nakaitom og t-shirt. Taod-taod, madungog ang mga pulo nga. Isini. Di. Samtang sa laing video, dunay madungog nga pito kasunod-sunod nga buto sa pusil. Gikumpirma sa San Pedro Police nga usang patay sa hitabo nga nailhang si Amir Mangakop, 21 anyos, residente sa Phase 5 El Rio Subdivision, Bacaka, Barangay 19B, kinsa nakaangkon og mga samad pinusilan sa nagkalain-laing parte sa lawas. Samtang ang suspect, giilang si Marvin Pepino, 31 anyos, usa ka doktor og PNP non-uniformed personnel sa Police Regional Office 11 ug residente sa Hillside, Bahada, Davao City. Sa investigasyon sa kapulisan, una ang kagubot. Dunay komosyon sa duha ka laing grupo nga giingong nakainom. Biduol matod pa ang suspect aron mapugnan kini. Adunay nag-attack siya sa likod sa o kauban gihapon atong mga nagkakaaway nila. Aduna man siya baril. So mao to ang rason kay tungod nga gitabangan na siya accordingly sa maong report sa investigation nato. Nakabunod siya og baril. Gidala pa sa ospital ang biktima apan gideklara na kining dead on arrival. Na-recover usab sa crime scene ang unom ka basyo sa bala. Matod sa Davao City Police Office, isolated case ang maong hitabo. O isa pa rin natitingnan natin baka magkakilala sila, baka may mga previous din sila na mga bikil sa una, no? So baka doon din iikot lahat ng anggulo titingnan natin sa investigation. Samtang, nag-file na og preliminary investigation ang suspect aron makahatag kini og mga counter affidavit ug mga ebidensya. Nakatakda mo pagawas og resolusyon ang piskalya kung unsang kaso may pasaka batok sa suspect. Nag-request sa sabang kapulisan og kopya sa CCTV aron makita ang aktual nga hitabo. Hangtod karon walay may gipagula nga mugshot sa suspect. Doon na may pagtugot ang City Director sa DCPO nga makita ug makuha ang hulagway ang suspect sulod sa presuhan apan wala matud pa nitugot ang abogado niini. Hinuon gisiguro sa DCPO nga mahimong patas ang investigasyon labi na nga nagikan sa maimpluwensyang pamilya ang duha ka partido. Kauban si Bebot Kahes ug Melchor Awing sa kamera. Ako si Kent Abrigana para sa One Mindanao.